berteng lipaya sa mga tao nga mitambong sa programa sa ika-68 founding anniversary sa Sinabadan Festival sa gym sa makilala Cotabato Province karong adlaw Oktubre 7, 2022 kay si Senator Bonggo nga maoy guest of honor ang naghatag og pahalipay sa mga tao nanghatag kini og bola sa volleyball og basketball og swerte sab sa kadaghanan kay nanghatag sab kini og mga sapatos. Nagpasalamat ang senador sa mga tao kananing kamot kini aron makabangon gikan sa trahedya ni atong tuig 2019 din hapit na magsumad ang ikatulo ka tuig nga pagtayog sa kusog nga linog karong bulana. Gisulit gyud ang pagbisita ni Senator Bonggo sa mga kilala kay nang hatab sab kini ug assistance sa mga 750 ka mga benepisyaryong indigent kag himo sa mga kilala Central Elementary School gymnasium sa barangay Poblasyon. Apil sa nadunulan ug assistance sa senador ang mga miyembro sa PWD ug senior citizen. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.